Okay, so welcome to my channel. So karon is moadto daw ta og Tinago Falls kay lantaw na tong view dito og lantaw na to ang agos sa waterfalls. Nindot daw ang view dito. So karon mura-ura bag kaulan nun. So I hope nga dili mo ulan para makita gyud nato ang saktong view. Pero try na nato. Sige, dili na tataman og kita-kits unya. A few moments later. So grabe ang ulan ngayon. So ngayon nagpapasilong muna kami ngayon dito sa Caltex gasolinahan. Kawawa yung motor namin. Papunta kami ng ano ngayon. Tinago ngayon eh. Sobrang lakas ng ulan talaga. Ay grabe ang ulan. Taon yun niya. So karon nanata diri dapit duol na kay ta. Agay gikaon man daan ng patir. Daw palang tao daw ka ng patir. Wow, inana kalami ang patir diri sa Tinago. Karon so kung madni manggani mo diri sa Tinago ang bayro nun karon na tay entrance fee nga 15 pesos ang entrance fee. Dayon entrance fee is sa tulo ka buok 90. So environment daw 15 plus 75 daw tulo ka buoyancy aid or life jacket. Okay, mo na mga bayro nun tanan kumuha nimo diri sa Tinago. So napay isa ka bayro nun. Ang atuang pagsakay na tuog nagisi siya pero okay ra. 75 ang bayro nun sa musakay ta atong floating nga kawayan. Okay, 5 tulo ka buok floating nga kawayan. Karon nyo last na kung anhi diri bato-bato pa ni pero karon murag dako na kayog improvement. Basta safe lang ta. Baw. Apag ba dyan? Nindot ka di ay no, nanindot na ilang kuwan ba? Pagyan nun. Kakira gato. Taman gyud ay dito oh. Ayat dyan. Pwede ka standby sa diri kadali. Lingkod-lingkod sa kay murag medyo layo pa pero dool na. Okay, murag dool na. Kita na nato nga murag duol na ang pulse, nakita na gamay. Na nato.
Grabe. Grabe ang view. Nice, nice. Og view. Murag kapag sitong napita so makitaan nimo ang falls. So niya na kita diri sa waterfalls. So karon kay ulan man kusog kayong ulan siguro karon gamay ra kayo ang naligo pero okay ra. Worth it man gyapon san ulan. Nice gyapon. Nice gyapon, nice gyapon. So aman tatapit. To tato ilalom mo. To tato ilalom.
So karon pauli na mi. Okay, murag hapon na. Hago kayo. Kapoy saka. Okay. Taas kayo ang sa kaunon. Pero okay na. Worth it bisan ulan. Okay na. Nice view. Then hantod karon. Mura kapoy gyud. Sige. Kita-kits sunod. Bye-bye.